Sugbog gibaha, bangayuta midahili, klase gisuspenso. School building sa Southwestern University, nego sa Buhawi, guba ang mga classroom. Office of the Civil Defense gibutang ubos sa red alert. Kapulisan ug military nangandam sa kadaot nga dala sa kusog nga pag-uwan. Department of Health maghimo og linain nga investigasyon sa gipanganak nga bata nga naputlan og liog. Amahan gireklamo nga milugo sa iyang 13 anyos nga anak. May ngapon Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes, petsa 18 sa buwan sa Setyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyusab ning madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Andrea, tungod sa bagyong Mario nga nasinati sa Kabisayan, ang kinatibuk-ang Central Visayas nakasinati og pagbunok sa uwan sukad pa ganihang alauna sa kadlawon. Gisamutan kini ganihang sayo sa buntag, Glen, dihang mas mikusog ang uwan, hinungdan nga nakamugna og grabing pagbaha. Suginlimi Dennis Tanok. Sa dakbayan sa Mandaue, ilabi na sa Highway Seno ug Tipolo, daling misaka ang tubig baha. Diin pipila lang ka mga sakyanan ang nakaagi. Sa may Ayala Access Road sa Barangay Hipodromo, namalik sa agi ang ubang pampublikong sakyanan. Kining usa ka PUJ, nag-aginod human ni pugos gyud sa pag-ubog sa tubig ang driver. Sa kareta, kining duha ka delivery van, nag-ambihas lang samtang naghunong gumikan sa sitwasyon sa tubig nga nagkanam og kataas ang level. Sa crossing sa Parian og Bonifacio Street, makita kining usa ka sakyanan nga nipugos sab sa pag-agi, bisan pa man sa kadako na sa tubig. Sa Maydan Colon, daw na himong dagat na ang kinatibuk ang karsada. Dunay PUJ og delivery van ang nipugosab sa pag-agi. Daghan ang nangatanggo nga mga pasahero nga paingon mananabaho. Dunay gyud nipugos aron di malate sa trabaho, mao nga dinhi na miagi sa kilid sa Center Island unahan sa Cebu South Bus Terminal gumikan sa tubig baha. Nga midagayday duol sa usa ka inilang dakong tindahan nga nahimutang sa Dan and Bacalso Corner, Leon Kilat. Dali sab nga gibahaan ang Lower Tabo Canal sa Barangay Poblacion Pardo nga nahisama og dagat. Matod sa mga residente nga tungod sa riprap nga gikural, dali ra kaayong midako ang tubig sa ilang lugar. Awhag sa mga residente nga unta mohimo og aksyon si Poblacion Pardo Barangay Captain Altea Lim aron masulbad ang maong problema. Daw swimming pool sab ang dalan Tagunol, human miawas ang sapa gani nangaligo pa ang mga bata. Human gikanselar sa Cebu City Government ang ilang klase. Bisan sa kataas sa tubig baha, gipugos gihapon sa pipila ka mga motorista ang paglabang. Matod sa mga opisyales sa Barangay Cogon Pardo, mao kini ang labing grabing baha nga ila na sinati karong tuiga o giingong giandam na nila ang Cogon Pardo Gym alang sa pagbakwit sa mga mulupyo dapin sa sapa. Karon na nga ni kuan gyud siya, nilapas gyud siya sa kuan ba ni dako nga kanal. Sa una murag dito ra dapit ang kuan niya. Karon na jud dinhi ni kuan gyud sa iyang kaytayan. Murag muning pinakagrabe nga pagbaha. Kay sukad pa mo ni gabi ning kuan. Uwan. Dennis Tanok, News 5. Gibutang ubos sa Red Alert ang Office of the Civil Defense sa rehiyon, lakip sa nangandam sa pagtubag sa kadaot nga dala sa katalagman ang kapulisan ug mga sundalo sa Central Command. Andrea Patenia, Suginlimi. Bisan og wa mi issue og storm warning signal ang Pag-asa kaganihang buntag, mi deklarar gihapon og red alert status ang Office of the Civil Defense 7 tungod sa grabeng pag-uwan nga nasinati sa Kabisayan hatod sa epekto sa bagyong Mario. Hanglang close monitoring ta, we are activating, we are encouraging for the local Dream Cs to activate their disaster operation centers. And they have, kung mahimo sir, they have to monitor the 24/7 because ani magsige-sige og uwan because of the tropical storm Mario. Matod sa OCD7, wa pa sila nadawat nga taho kabahin sa casualties o injuries tungod sa pagbaha ug landslides nga nahitabo karong adlaw.
Matod sa Office of the Civil Defense, ang mga opisyales sa barangay ang ilang gihatagan og gahom sa pagdeklarar og preemptive evacuation sa ilang tagsa-tagsa ka mga areas of responsibility depende sa assessment nila sa sitwasyon sa ilang mga lugar. Usa sa mga indikasyon sa pagpabakwit sa ilahang mga residente mao ang grabing pagsaka sa water level sa mga kasapaan. Sa dakbayan sa Bugo, gipabakwit sa mga opisyales ang gibana-banang 300 ka mga mulupyo sa barangay Taytayan ug barangay Kogon ngadto sa Bugo City Sports Complex. Gihangyo usab sa OCD7 ang publiko nga mukooperar sa mga opisyales ug mupahigayon og kaugalingong monitoring. Dili na ta maghulat nga inon pata sa ato ang mga local DRRM councils na magbakwit na mo kita mismo kung peligroso na gyud ang lugar. Muhikli na ta sa ato ang pre-identified nga safe evacuation centers. Safe meaning dili po siya apektado sa baha, dili po siya apektado sa mga landslide. Gilusad usab sa Police Regional Office 7 ang Oplan sa Clolo nga nagmando sa kapulisan sa pagpahigayon og rescue operations sa mga dapit nga nanginahanglan. Mato ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrado Capa, nag-standby na ang Regional Public Safety Battalion 7 alang sa pagtubag sa mga emergencies tungod sa kusog nga uwan. Timing kaayo kay bag-ulang silang nakadawat sa mga search and rescue equipment ni adtong Lunes. Naka-ready na yung Regional Public Safety Battalion. Sila rin may capability, kaya yung water search and rescue. Kami, nasa kanila yung mga gamit eh. So naka-alerta sila ngayon for Typhoon Mario. Samtang ang mga sakop sa Central Command, gi-standby sab dinhi sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, bitbit ilang mga ekipo alang sa ilang humanitarian assistance and disaster response. Andrea Patenya, News 5. Daling gideklarar sa gobernador ang pagsuspenso sa klase sa lalawigan sa Subo. Skeletal force na lang usab ang nahabilin sa Kapitolyo alang sa pagtubag sa mga emergency tungod sa kusog nga pag-uwan. King Perez, Suginlimi. Bisan pa nga dili ubos sa storm signal ang lalawigan, gideklarar ni Governor Junjun Davide nga way klase sa tanang mga tunghaan sa lalawigan nunot sa way huno nga pag-uwan nga dala sa bagyong Mario. Wa say trabaho alang sa libuan ka mga empleyado sa Kapitolyo karong adlaw. Gustong malikayan ni Davide ang nahitabo dito sa lungsod sa Argao. Di nakalas ang kinabuhi sa tulo ka mga tinun-an human maanod sa baha. And then worried ta kay like before walay signal kung ano nga itong nahitabo sa Argao. And you don't want to mahitabo na no. Kita we just want to just want to be ensure safe ato mga students, mga bata. Kaya sige na magandang flooding dali. Kanunay sab ang gihimong monitoring sa Kapitolyo sa dagan sa panahon aron ipahibaw sa mga lokal nga kagamhanan sa kalungsuran. Gihugpong ni Davide kaganihang buntag ang iyang mga department heads pagpangandam sa padayon nga pag-uwan. But there has to be a skeletal force. Ang Local Disaster Risk Management Office, unya ang Health Office, ang DSWD or PSWD, of course ang engineering, no, just to ensure nga adunay standby team. Adunay mga insidente nga resulta sa pag-uwan sama sa buhawi didto sa lungsod sa Borbon. Ingon man ang landslide didto sa Balamban. Buntag nakita na nga adunay nangaanod nga mga pabo, mga manok, mga hayupan, pero mga dagkong mga hayop wala pa, no, but we keep on monitoring the area. Mirekomendar si Tribunalo sa pagpabakwit sa mga residente dapit sa mga landslide and flood-prone areas ingon man sa mga coastal areas. Mipahimangno daan sab si Tribunalo sa mga motorista nga moagi sa kadalanan padung sa habagatang Sugbo nga magbantay sa mga dagkong punuan sa akasya nga posibleng matumba tungod sa way huno nga pag-uwan. Nihumok ang yuta, nibugat ang dahon, in other words, ang kahoy mabugat siya. So hopefully di matumba pero ato gyapon gipa carefully check, gipabantayan ilabi na sa Naga, Carcar o San Fernando. Mipasalig ang mga kadagkuan sa Kapitolyo nga andam sila mutabang sa mga kalungsuran. Mahimo sab nga mutabang ang Kapitolyo kung mudangop kanila ang mga dakbayan sa Sugbo nga nakasinati og pagbaha. No? Kaya ang Cebu City mud karon na ang regular flooding kung unsa po'y katabang sa probinsya, kung unsa po'y metabos probinsya makatabang makalabang pod sa Cebu City and then at the same time ang Mandawi City, no. King Perez, News 5.
Gipahigayon kaganihang buntag ang usa ka disaster meeting aron ma-assess ang kahimtang sa dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Nangayog update si Vice Mayor Edgar Labella sa kahimtang sa dakbayan sa Sugbo. Na-stranded ang Vice Mayor sa S. Osmeña tungod sa bahaingon man sa traffic. Usa sa mga gipangayuan og report sa SRP consultant Engineer Roberto Varquez. Dali rang nasolusyonan ang problema sa baha sa Bagatang Sugbo human gi-divert ang trapiko. Yan na-flooded yun ang ato ang tibuok nga Mambaling Access Road. That is the road between the South Coastal Road up to Natalio Bacalso. No? So up to the bridge actually, connecting SRP and Mambaling. So among gi-divert na magutay service road diha sa SRP, nga from the bridge, maka-turn right ka, inigawas ana, the bridge na sa Talisay. Karong hapon gipahigayon sab ang usa ka special executive session aron mapangitaan sa konseho og kasulbaran ang problema sa baha. Base sa report ni Situm Head for Operation Joy Tumulak, dunay 13 ka lugar sa Habagatan ang naigo sa baha. Samtang sa Central Area, dunay 12 ka buok. Samtang sa Amihanan, dunay 33 ka mga areas ang gipangbahaan. Lakip nga mitambong sa session si Pag-asa Director Oscar Tabada. For the council to come up with a resolution or something para to address the problems or the concerns caused by the heavy downfall early morning. Leslie Caminada Vestil, News 5. Mga shipping companies mi-kanselar sa ilang biyahe kaganihang buntag nunot sa daotang panahon nga dasa Bagyong Mario. Daghan usab ang na-stranded sa kadalanan tungod sa baha nga nasinati sa Metro Cebu. Jinky Bargio, Sugin Limi. Uwahin na diyang nadawat ni Aurora Codilla ang text message nga nagpahibaw nga gisuspenso ang klase sa tanang pampublikong tunghaan. Busa dinhi sa Tejero Elementary School, natanggong siya, kuyog ang duha niya ka mga anak nga pulos estudyante, dihang nagsugod na og baha ang mga kadalanan. Before 6, na-text na mi pero naa naman mi diri. So, wa na mi kauli kay baha naman kayo. Sa kakusog sa uwan, ang sapa sa Tejero hapit nang muawas. Ang mga kadalanan napuno na sab sa tubig baha, hinungdan sa pagka-stranded sa pipila ka mga tao. Subay ini, ang Philippine Coast Guard mitala og 12 ka mga canceled trips karong adlaw. Matod sa Station Commander sa Coast Guard, mga tag-iya sa mga sakayan sa kadagatan ang mikanselar sa ilang mga biyahe, human makapaniid nga di maayong ibiyahe karong adlaw. Kasama din ang Coast Guard doon sa pag-assess sa mga sitwasyon ng mga dagat na dadaanan nila. May coordination sa amin. Jinky Bargio, News 5. Duha ka hospital ang giimbestigar sa Department of Health tungod sa reklamo nga naputol ang liog sa bata dihang gipanganak kini sulod sa Tambalanan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gawas sa fact-finding committee nga gitukod sa Vicente Soto Memorial Medical Center, ang Department of Health muhimo sab og separate investigation sa pagkamatay sa usa ka bata kansang liog na putol dihang gipanganak. Usa ka 7-man team mo imbestigar sa reklamo nga gisangat sa pamilyang Toryon. Matod sa Regional Director sa DOH-7, kuhaon ang mga kasayuran gikan sa Eversley Hospital ug Vicente Soto. Ang inahan nga si Antonieta Toryon unang gidala sa Eversley Hospital ug gi-refer ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Doon na may mga critical na information nga atong nag-gather confirming that the baby was already dead when it was received sa Eversley. Matod sa Department of Health, di sila magpanuko sa pagpahamtang sa silot sa higayong mapamatud ang sad-an ang hospital staff. That may come later sa formal investigation. What are the intervening events na nahitabo
aron nato makita kung asa ang kakulangon sa information. Pagkakaron gihuwat pa sa DOH ang final report gikan sa Eversley of Vicente Soto aron ilang mahatagan og kopya ang sekretarya sa Department of Health. Ang inahan sa bata una nang miingon nga buhi ang bata samtang naglabor siya hangtod sa iyang dayong panganak. Gipaybaw na lang sila sa Vicente Soto nga patay na ang bata human sa kapin 12 oras sukad kini gianak. Dihang ilang giklaim ang patayng lawas, ilang nakita nga naputol ang liog niini ug hapit na mabuwag ang ulo sa lawas sa bata. Jinky Bargio, News 5. Gipatawag na sa barangay ang tag-iya sa usa ka septic tank nga gireklamo sa mga estudyante ug magtutudlo sa Busay National High School. Imbestigaron usab sa City Health Office ang reklamo. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Ipasusi sa City Health Office ang baho nga nagikan sa usa ka septic tank kanahimutang sa ibabaw nga bahin sa Busay National High School. Matud pa sa pangu sa City Health Office Dr. Daisy Villa, wa pa sila makadawat og reklamo kalabot niini. Ang News 5 nakadawat sa mga reklamo gikan sa mga estudyante og magtutudlo tungod sa baho nga naabot silang eskwelahan. Yes. So ang ato kay na abot naman sa media gani without our knowledge. Natural, wa man jud tay magkuan ani, but we have to go and investigate. Do the actual investigation, even if we don't have the formal report, the complaint, but we have to act on it. Si Busay Barangay Captain Amilo Lopez miingon nga ila nang gipadalhan og somon ang usa ka Edgar Castillo nga mo'y tag-iya sa septic tank. Gisuway og kuhang habig sa nanag-iya sa Panimay apan ang gwardiya ray miatubang kay wa diha ang ilang amo. Nakita dito nga ako no septic tank nga moawas labi na kun mag-uwan. So karon ako na nang gipadala og somon uban sa mga complaint sa mga teachers ug sa mga estudyante. Leslie Caminado Vistil, News 5. Gipaubos na sa state of calamity ang dapit nga nasunugan kagahapon sa kadlawon sa Barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Gigahinana og budget ang maapektado sa sunog ug gisaaran sab nga makabalik ra. Reblocking gisugyot. Ryan Sorote, Sugin Limi. Mipasalig si Kamputhaw Barangay Captain Trifionio Likigan nga makadawat og mga housing materials ang mga tag-iya sa mga nasunog nga Panimay. Kay dunay gigahin nga 200,000 pesos ang barangay alang kanila. Gidali karon sa barangay ang pagpalit sa mga materials aron makapatukod dayon sila balik. Isa akong uyuan, sharer rami ba. Mas maayo untag makabalik. Ang mabilin dito ron kana na lang yung bungbong nga hollow block. Wala atop ang mga tanan gamit nga nangaabo. Sa official tally sa Department of Social Welfare and Services, 38 ra ka balay ang naugdaw o 78 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Nakadaot na sa mga pagkaon ng mga biktima gikan sa DSWS o sa ubang mga pribadong pundok. Nabalaka ang barangay kung dunay laing katalagman nga mahitabo kay gamay na lang ang ilang disaster fund. Giingong 300,000 pesos na lang ang nahibilin human sa tulo ka masunog nga miigo sa ilang barangay sa nakalabay nga mga buwan. Ko ra gyud na makabuhat po para maapod-apod sila kay atong budget gud sa kuan na to calamity fund murag tulo na makasunod-sunod nga sunog na murag nakukuan na jutay na lang. Ang kagipot sa ilang daan mo isa sa mga problema sa mga bombero panahon sa sunog. Bukas ang barangay sa sugyot sa pag-reblock sa mga Panimay pinagi sa pagigpulong sa Homeowners Association. At least makuan pero di man na kuan gud kuan kay numero 1 na kuan man nag-involve na og budget gyud. Budget gyud na siya. So mahimo magpatabang ta syudad aron mo dako-dako atong dalan. Apan matod sa mga residente, di gihapon makasulbad ang reblocking kay wa may laing agianan ang ubang dapit. Ryan Sorote, News 5. Tapuson pa ang gihimong investigasyon batok sa pangu sa security sa Kapitolyo. Gitugyan sa gobernador sa provincial administrator ang paghimo og rekomendasyon sa mga nahimong kalapasan ni Loy Madrigal. King Perez, Sugin Limi. Gibisita ni Governor Junjun Davide ang biyuda sa namatay nga lalaki nga nadasmagan sa sakyan ang gi-issue kang Capitol Security Head Loy Madrigal dito sa Dakbayan sa Bugon niadtong Domingo. Nagpabilin gyapon dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center si Marites Mirambel human sa hitabo. Okay, among tanawon tong na disgrasya, tong nabanggaan.
Ang Kapitolyo mitunol og hinabang adto sa pamilyang Mirambel. Gawa sa burial assistance alang sa namatay nga si Felix, mitunol usab ang Kapitolyo og mga tambal alang kang Marites. Naglikay na sab si Davide sa pagtubag sa mga pangutana gikan sa mga tigbalita bahin kang Madrigal. Matter now is with the provincial administrator. You ask him, ha? Di na kumugwa na ng kang Madrigal. No more, sorry, adto ka Madrigal. Adto ka. Adto dito ni Tina. Mi padayag na kagahapon si Madrigal nga di unta siya angay isuspenso sa gobernador sanglit dili siya ang nagmaneho sa sakyanan nga nakaligi sa magtiayong Mirambel. Gihugpong kagahapon ni Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino ang Capitol Committee on Discipline and Investigation alang sa pag-imbestigar sa mga kontrobersiyang giatubang ni Madrigal. Matod ni Attorney Tolentino nga gihuman pa nila ang mga rekomendasyon alang ka Madrigal ingon man sa sekretarya ni ini aron ihatag ang Governor Davide. Sama ni Davide, wa na usab kini mutubag sa uban pang mga pangutana. The CODI met already to discuss these issues concerning Loy Madrigal, and the CODI will come up, has agreed that they will come up with something by today. So it's being finalized, and then when it's finalized, when it's final and then we've signed it, we'll let you know. King Perez, News 5. Subling nagtapok ang mga managers ug human resource officers sa mga kompanya nga mga sakop sa People Management Association of the Philippines kun PMAP dinhi sa Sugbo. Tuyo sa maong grupo nga palambuon ang ilang mga katakos sa people management sa ilang tagsa-tagsa ka mga organisasyon. Usa sa ilang gitutukan ang umaabot nga Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN Integration sunod tuig, diin mas mahimong abli sa tanang sakop sa ASEAN ang patigayon sa rehiyon. Lakip niini ang pamaagi sa people management. Mas daghan ang mga attendees sa ika-51 nga PMAP Annual Conference nga miabot og kapin sa 1,500 ka mga participants. Dunay tema nga Running with Tigers Towards a Common Identity and Shared Destiny ang kalihukan. Trese anyos nga dalagita wa na kaagwanta ug misumbong sa nahitabong kanunay nga paglugos kaniya sa iyang amahan. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagtingkagol sa prisuhan sa Cebu City Police Station 2 ang usa ka 42 anyos nga amahan. Siya gipasangin lang ng lugos sa iyang 13 anyos nga kinamagwangang anak nga babay sud sa pipila ka higayon. Ang lola sa dalaga mao ang misumbong sa pulis bahin sa pagpangabuso sa amahan sa biktima ang itago nato sa ngan nga Joy. Nasayran nga gibilin si Joy ug ang iyang tulo ka manghod sa ilang apuhan human nagbuwag ilang mga ginikanan. Niadtong Abril, gikuha sa amahan ang iyang upat ka mga anak ug sa sunod nga buwan, gisugdan dayon niini ang pagpanglugos kang Joy. Nakugang na lang ang apuhan sa dihang dunay mi-text kaniya nga gihilabtan sa suspect iyang apo, mao nga dali kini niyang giadto. Are, likam mo akong apo nga siya gikamang siyang amahan. Na, yung manugmag, gikamang ko sa kong amahan, ato pa kuno mayo, niya sige-sige na kuno siya, gisige-sige na siya o hilabot, muto nito. Niapot ko din sa presinto. Ang gibati nga, wala di masabot. Nagkurog akong tuhod, kulba, kahadlok unta. Panood yung kilay nahimo, murag ginasod sa kong nga modul ko, police station. Mato ni Joy, halos matagabi siya hilabtan siyang amahan, apan mahadlok lang siyang musumbong. Niadtong Setyembre 13, wa na kini misugot nga maabusaran, mao nga misukol kini, hinungdan nga gidapatan siya sa iyang amahan. Gani ipakita pa niini iyang bunog sa bukton. Ako ang mapapriso akong papa. Ganahan ka mapriso? Manuman? Para mabayad niya ako. Nangyanggi ko anak ko libuan. Hindi, kuhan ko nga na eh. Nangingon sa dito ako pasabahan kaya nasa ibuato na di main ako. Ano mo ka ni sumbong pag may? Mantok mo ko. Kay? Sa
Asa di siya? Naman ba sa buhat na ako? Ano sa man niya buhato na? Di ba naman mo naigsuon dito? Ano sa man niya buhato mo? Tagabi. Matod sa inahan ni Joy, nakugang siya sa dihang nasayran ang maong balita kaganihang buntag ug puwerteng lagutan niini sa iyang bana. Wa gyud siya magdahom nga mabuhat kini sa amahan. Nagkunsan ko nga ninanak niya akong anak mga mas ako ni salig ko niya kaya mahan siya nga na yung ginana. Sag ko ako ko galing sakitan sa ko nga inana siya. Nga nang kalagot. Kaluoy sa akong anak, naglagot. Ako mga konsyok ko, naglagot ko niya. Naglagot ko niya. Apan gihimakak sa suspect ang pasangil ug miingon nga igo ra niyang gigako si Joy tungod sa kahubog. Yung pao, nagkatong, nagbalik. Mamaya kong nagkunan niya, nanisindol sa tiil. Dinasa ito sa pag-inom ba. Akong asawa, akong pananaw. Nigakos na ko, nigakos ako. Mga ito nahitapo nga ako. Nga, mawami ako na nauban ang akong anak. Hindi ko matuo nga, inana. Kaya abinong niya, apod daw ka dito. Ako di ko matuo nga. Alibay lang niya nga. Ikuha niya nga ako sa iyang pananaw. Maskin man siguro, mainom ta. Ako ang ko mainom ko, pero kabaw pa ko kinsan akong gipang atubang din na. Emosyonal kini nangayog pasaylo sa anak. Nagpasaylo ako, nak. Ako, anak na, result. Bilanggo, anak. Maloy kasi papa nak, wadyo kayo lang mahimo, wa na kay mama. Apan desidido gyud ang inahanog apuhan sa dalaga nga mupasaka og kasong child abuse ug paglapas sa anti-rape law batok sa suspect. Ipaubo sa psychological intervention si Joy tungod sa trauma nga nasinati. Samtang matod sa hepe sa Cebu City Police Station 2 Wildemar Chu, nakabantay sila nga misaka karon ang kaso sa pagpanglugo sa mga amahan sa ilang mga anak ug kasagaran niini mahitabo sa mga broken families. Niadtong Setyembre 3, laing amahan ang gidakop tungod sa pangmolestya sa 5 ka anak. Din upat ni ini mga menor de edad. So makita nimo ang mga ngunanin na sitwasyon kung din wala nay inahan, wala nay ginikanan, naay mga possibility. Andrea Patenia, News 5. SPO1 Adonis Dumpit muduso sa laing motion for reconsideration aron pangayoon ang acquittal sa korte human gihukman nga sad-an sa pagpatay sa usa ka batanon. King Perez, Suginlimi. Matud pa sa abogado ni SPO1 Adonis Dumpit nga si Attorney Benjamin Militar, wa pa makatubag ang prosekusyon sa ilang apil sa pagkonbikto sa korte sa iyang kliyente. Nakonbikto si Dumpit sa kasong homicide tungod sa pagpatay niini sa usa ka menor de edad nga si Ronron Go. Suma sa hukom ni Judge Esther Veloso sa Cebu City RTC Branch 6, si Dumpit silutan sa pagkabilanggo nga 6 ka tuig ngadto sa 9 ka tuig ug 4 ka buwan ug paghatag og 50,000 pesos sa kabanay ni Go. Si Dumpit misangat og motion for reconsideration sa desisyon sa huwes ni atong Agosto 21. Nangayo og extension ang prosekusyon sa pagtubag sa gipangayo ni Dumpit. And klaro magyud sa iya nga it was done in the lawful performance of duty. Laing supplemental motion for reconsideration ang ilang isangat sa korte. Tinguha sa maong motion ang acquittal sa akusadong pulis. Gani matud pa ni Attorney Militar nga wala gipaubos sa cross-examination si Dumpit sa prosekusyon. Wala gyud. Not even one. So if there was any question about the credibility of Dumpit, why did they not cross-examine him on the way the incident happened? Version of Dumpit is very consistent, number one, with the findings of the medical legal, the story of even one of the witnesses in the other side, whereas the witnesses in their side contradicts even the trajectory of the bullets. King Perez, News 5. Posibleng matangtang ang usa ka police non-commissioned officer sa Regional Personnel and Human Resource Development Division human gireklamong nangilkil sa usa ka pulis. Andrea Patenia, Suginlimi. Pina-investigahan ko na. Under investigation eh.
Gitahasan na ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang Regional Investigation and Detective Management Division 7 sa pag-imbestigar sa insidente sa pagpangilkil sa usa ka police non-commissioned officer ngadto sa usa ka pulis. Mato ni Police Senior Superintendent Raylin Donlawas ang pangu sa RIDMD-7 nga sa ilang inisyal nga imbestigasyon, mihangyo ang reklamante sa maong kontrobersyal nga pulis nga magpabalhin siyag assignment gikan sa Subo padung sa Bohol. Apan giingnan siya nga maaprubahan ang iyang request kung mobayad og 5,000 pesos. A certain PNCO mura ba og ni istorya dito sa usa ka legal officer. Istorya nga, sir, kinini pa-transfer ko, sir, ni bayad. Di pa ngayon, kung bayad, mga na ba? So, based on that one, kinini ang nasultian ng official, ipatawag tong concerned PNCO. This was just, relayed onto me, ha? It might not be the exact words, pero the gist is there. Besan nga, ang anong imam nang ipabayad nga, dili man na allowed sa to, ha? Motong gingnan nga, para medyo makuhaan ang imo sa dili maabsuelto para makuhaan ang imo hang sala iuli ng kwarta. Well, syempre masama syempre nga aking feeling doon dahil if this is true nagsisimula pa lang yung mga recruits nag-a-apply pa lang meron na tayong extortion na ginagawa sa kanila. So what kind of values are we trying to give these new applicants or new police who will eventually become police officers? Gisuta pa karon sa RIDMD-7 kung tinuod ba ang maong alegasyon, mao nga pangayuan nilag affidavit ang giingong gikilkilan nga pulis. Basically, dili gyud na pwede sa amo sa organisasyon. Di gyud na siya allowed. If the offense, if a police personnel can be charged for grave misconduct, most likely that will redound to dismissal from the service. Yes, I really would encourage them to come out in the open and, give their own affidavits of kung ano man ang ginawa sa kanila na pag-i-extort para makorek po natin doon. We do not tolerate this kind of shenanigans in the organization. Matod sa kanhi OIC sa R1 nga si Police Superintendent Pedrillo Villamor Jr., wa gid siya masayod nga nalambigit di ay sa pagpangilkil ang iyang kanhi sakop. Nakakuan lang ko nakatong gisultian lang ko diri sa una kung diri pa ko pagkabatang diri. Pero wala ko kay bala nang ngayon na atong pagkakuan ako kay bala. Nasayran nga gikan sa R1, gibalhin sa Cebu City Homicide Department ang maong kontrobersyal nga pulis ug gibalik na karon sa Regional Personnel Holding Administrative Unit. Suway kini namong gibisita sa RP How, apan matod sa iyang mga kauban, wa siya mi report karong adlaw. Andrea Patenia, Newspot. Mga classroom sa Southwestern University naguba dihang gihapak sa kusog nga hangin uban sa pagbunog sa kusog nga uwan sa yuka ganihang buntag. Daling miresponde ang Sambag 2 Barangay Emergency Response Team. Jinky Bargio, Suginlimi. Nangalangkat kining mga scene sa usa ka school building sa Southwestern University dihang mihapak ang alimpos pasado alas 5 kaganihang kadlawon. Sa kakusog sa hangin nang lupad ang uban niini ug swerte na lang kay way taong naangin. Gawas sa nalangkat nga mga atop nangahapay sab kining kugon likod sa tunghaan. Nasuta nga 7 ka mga classrooms gikan sa Nursing ug Maritime Department sa Southwestern University ang hingpit nga naguba. Si Renz Maninggi mibati og tumang kakuyaw dihang dungan nga mibundak ang kusog nga uwan. Nagtuos na yung makuhaan kay nagtingog naman ang mga bantana. Ang taas na ang jealousy kay nagikuhaan na dyan. Nuyog na sad.
Ang Barangay Emergency Response Team sa Sambag 2 daling miabot sa nahitabuan aron masiguro nga way mga taong makalas o maangin sa insidente. Live wire ba? Kanang sa taas na kuan ba niya, delikado na to kung mapuputo nabay mga balay nga to nearby. Panahon sa emerhensiya o kalamidad, anda matud pa ang Barangay Sambag 2 sa pagtabang sa kasikbit nga barangay. Jinky Bargio, News 5. Midahili ang yuta sa may sitio Kantipla, Barangay Tabunan sa Trans Central Highway. Ang DPWH mipahimangno sa tanan nga mangagi sa pagmatgon hilabi na panahon sa kusog nga uwan. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Tungod sa pag-uwan sukad gabi hangtod karong hapon, midahili kining mga bato ug yuta sa sitio Kantipla, Barangay Tabunan. Ang pamilyang Pahardo wa makabantay sa pagdahili sa yuta tungod sa kakusog sa uwan ug kabaga sa yamog sa mong dapit. Bugtong timailhan sa pamilyang Pahardo nga adunay kakulian mo ang pagminor sa mga sakyanan nga moagi duol sa ilaha. Diyang gisusi kini ni Buboy karong buntag, iyang nakitaan kining mga bato ug yuta nga miali na sa karsada. Gabi na pero wa ko kabantay gid na pagkalusno gid na kay kusog ng uwan di man nimo bantayan nya karang kuan ang mabantayan nimo ang kakusog ra sa uwan. Nya ang imo lang mga bantayan nya nay truck nga moagi mo minor na napita. Dali sabdayong miresponde ang sakop sa Department of Public Works and Highways alang sa paghawan sa dalan. Plano karon sa taga DPWH nga magbutang uslo protection ni ining mga kilid sa bukid aron malikayan nga madahili og balik ang mga bato ug yuta. Susama na lang sa nitabo karon. Kaning mga landslide amo ni siyang ipadaplin diri unya nagpadung diri ang bako nya ikarga na siya sa dump truck aron mahawan ni siya. Kanang dunay mga kusog nga uwan mao na siya makahumok aning mga yuta niya nya kani siya mga tubig nga gagas. Pahimangno ni Baha ngadto sa mga moagi sa Trans Central Highway hilabi na kun mag-uwan nga magmatngon gyud sa mga tagak nga bato aron makalikay sa disgrasya. Iya usab magiawhag katong mga nagpuyo sa mga delikadong dapit nga mobiya dayon. Apan ang pamilyang Pahardo miingon nga naanad na sila sa susamang mga panghitabo. Sahay mo bala ka sir basta magdaot ang panahon. Rin aron nya kuan murag naanad naman lang niani. Dili gyud mo istar diri ug naay inganang delikadong panahon. Di magpaduol. Delikado agian aron panahon na. Nga magbantay lang sila nga mga magtagak-tagak ng mga rockpool. Leslie Caminada Vestil, News 5. Subling midahili ang yuta sa Campo 5, Barangay Manipis, Siyudad sa Talisay tungod sa way hunong mga pag-uwan sukad kagabi. Mga bato nangaligid gikan sa babaw sa bahin sa bukid. Ang mga residente duol sa tiilan sa bungtod way tarong nga kinatulgan gabi tungod sa kahadlok. Apan bisan kapila na gipabakwit sa mayor, dili sila mubiya sa ilang gipuy-an. Ang contractor sa road widening project 24 oras nagbantay kung mudahili ba ang yuta. Sabatay mo sa naikarga, naiarya, ako silang kabagan para hindi ko sa bato. Adlok lang may bakit. Manam tanaw kami anak mis gawas. Maniid mo. Maniid lang may na. Andrea, malingaw kani nga akong sunod nga balita. Nagtinguha ang mga organizers sa Dakbayan nga makaangkon og duha ka world record sud sa usa lang ka adlaw. Kini mao ang largest Zumba class ug largest human pink ribbon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sample lang kini sa the move sa mga Zumba enthusiast o mga organizer sa duha ka Guinness World Record attempt nga gustong malangkat sa Sugbo. Karong Oktubre 18, suway nga langkaton ang world record sa labing dako nga Zumba class o labing dako ang human pink ribbon sa kalibutan. Suway nga kuwaon sa mga organizers ang duha ka world record gikan sa India nga mo'y nagkupot ini. Target nila nga makaabot og 10,000 ka mga participants alang sa matag world record attempt. Ang maong gidaganon, siguradong malabuan sa Sugbo ang 6,671 nga record sa biggest Zumba class ug laing 6,847 alang sa biggest human pink ribbon. Healthy living ang advocacy sa mga organizers alang sa Zumba World Attempt ug ang kampanya pagbatok sa breast cancer alang sa biggest human pink ribbon. Cebu has always celebrated. We always want to celebrate life, and the color pink has evolved not just for breast cancer but for wellness.
And here, we're not only getting just our Zumba students, we're trying to involve everyone and Cebuanos to understand that this is a very important thing for us, for health, and also for our own dignity and making sure that we do break that record. In some way, Panghinaot sa mga organizers nga mosalmot ang mga Subuanon sa maong kalihukan nga usa ka dakong dungog di ilang sa matag Subuanon kay alang usab kini sa tibok nasod. 50 pesos ang registration aron maapil sa mong kasaysayan nga himuon sa SM City parking lot. Nakig-alay na karon ang mga organizers sa Armadong Kusog, private groups ug sa akadema aron magmalampuson ang tour record attempt nga himuon sud sa usa ka adlaw sa usa ka lugar. Ryan Sorote, News 5. Sa may difference sa Zumba o regular nga aerobics? I think Zumba kay murag combination ata siya. Combination sa murag na siya yung Latin. And then, kung nasad siya, pwede sad siya na boxing, like kickboxing, Latin, and then murag hip-hop. It's like a combination of those three dances. Mas effective? Kuan, actually, depende rin na sa imuha bitang determination. It doesn't matter what kind of dance siguro. Basta lang, kanabitang nagi kay discipline si mong lawas. And of course, kanunay sad ka na musayaw. Murag ara gyud nimo masukod ang pagka-epektibo sa imong exercise. Ikaw din na siguro kay kinahanglan og grabbing exercise kay gifted naman kadaan. Dili yun. Ato ding pasalamatan ang mga taxi drivers nga misalmot kaganina, no? Yes. Nga nagparehistro sa Radyo 5 Taxi Squad nga gipahigayon sa Park Mall. Ug gawas sa bag-o mirenew sab ang sa ilang ID kadtong kanhi nga mga miyembro. Andrea, nangagto gini sila bisan pag nag-ulan-ulan. Kay buntag man ni gasugod hangtod. Dito sad ka? Miagi ko dito mga alas 2 sa hapon. And of course, Glenn, aron ma-accommodate ang tanang mga taxi drivers nga ganahan pang muapil sa atong taxi squad, atong gi-extend atong registration imbis nga hangtod alas 6 karong gabi, himuon na ni natong hangtod alas 8 karong gabi. Kay murag base sa mga gipang-ingon no sa uban pang mga taxi drivers, naglisod man gud sila og adto sa Park Mall ug sayo kay tungod lagi sa grabing pagbaha sa kayo. So wala kayo nakaabot pero pagkahapon baya perting daghanang nangagtugyod. Mao kay medyo ni ubos-ubos naman gud ang tubig. So dili na siya lisod bitaw labang. Kani sa deng taxi squad dili lang kayo ni siya ang katungdanan nila mao ang pagpahibaw dunay mga angay nga ibalita kundi gitudluan sad sila or gipahimangnuan sila sa ilang pagresponsibilidad nga kanang maayo sila o kanang responsable nga mga drivers, no? Mao gyud. Nindot sa kayo kay usaman ko sa nibasa ganina sa ilang oath of membership. Mao. Nga nakita man na nako didto nga kinahanglan sa gyud sila nga magtinarong sila sa ilang buhat. Mao. Kay diri man gud sa TV5 murag citizen empowerment yun tinuod yun. Ato silang tudluan sa ilang responsibilities. And at the same time, i-train sad nato sila nga mahimo bitaw sad silang mga tigbalita bisan taxi driver ka or you don't have to be a reporter or a mass communication graduate to be a good storyteller. Pero kani siya Andrea, usa sad kani kamatang sa crime prevention. Mao gyud. Kay mahibaw naman ang publiko o aware sad ang mga taxi driver nga mupahibaw sila og dunay mga krimen nga may tabo. No, so ang katong mga buot mubuhat og dili maayo magpanagana na. Sakto. No, preventive nga makakita sila taxi basin yung ibalita ko nini. And in fairness, Glenn, nindot kay atong relationship with our taxi squad members, kay daghan gyud kay mo report sa amoa. Like kami when we're on field, namin sa field, daghan kay mo text namo nga ala nay pusil diri sa Danao or grabe na nidahili nga yuta dinhi sa Talisay. Gamit gyud kaayo sila. So daghang salamat gyud sa atong existing taxi squad members ug sa mga buot pa nga mo register. So again, atong balikon, atong registration atong i-extend hangtod karong alas 8 sa gabi. Nyari ta sa basketball, no? Kaning gipahibaw sab diay, no, ni si SAFI Commissioner Felix Chukino Jr. nga kanselado ang tanang duwa sa si SAFI karong adlaw tungod sa daotang panahon. I-move ang duwa karong Sabado. Basketball na ba guni? Yes. Or ang basketball na ni siya ang gikanselar? Yes.
So grabe gyud ang epekto ning baha kay kaning bagyo. Kay hasta ang basketball na cancel. Ang kaning baha gyud ang ngayon na gyud ni Andrea nga duna na gyud tay solusyon. Mao. Kay grabe na ang epekto niini sa ato ang mga kaigsuonan. Duna ni economic ug social cost. Mao gyud as in murag grabe ka hasol. Grabe ka as in affected tanan ang eskwela, ang trabaho. So, hopefully no masolusyonan na gyud sa atong mga local government officials kining drainage problem sa Cebu. Ato yang hisgutan sa laing panahon. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita. Aksyon!